Welcome kamu sa atong public religious dialogue. Din karong kahaponon atong madungog ang binailuay sa katarungan aron sa pagpalutaw sa kamatuoran. Din he sa akong tuong habig ni adinhi ang Catholic Faith Defender Brother Marcelo Ahok Jr. Og dinhi sa akong wala ni adinhi ang atong pinangga nga igsuon Pastor Archie Anyedes sa Soldiers of Jesus Christ Synagogue. Karon nga kahaponon atong masaksihan ang duha ka proposisyon nga ilang diskasan. Og hinaot nga maminaw kita niini para makakaton kita. Proposition number one, pamatud-an ni Pastor Archie Anyedes na ang mga ribulto, bato o kahoy na mao'y gipistahan sa mga Katoliko, mga Dios-Dios sumala sa Biblia. Mao kini ang unang ipabarog ni Pastor Archie Anyedes, siya ang affirmative ni ining mong proposition. Og sopakon kini sa ato'y suon Brother Marcelo Ahok Jr. sa negative side. Proposition number two, pamatud-an ni Pastor Archie Anyedes nga ang Maria sa Katoliko mao si Diana nga Dios-Dios sa mapagano sumala sa Biblia. Ang afirmatibo ni ini mao gihapon nga ato'y suon Pastor Archie Anyedes, og pagasupakon kini sa negative si Brother Marcelo Ahok Jr. So mao kini ang duha ka proposisyon nga pagadibatihan karong kahaponon, og ang ilang roles of dialogue kung kalagdaan nga mao'y mo-govern sa entire proceeding nining maong public dialogue. Dunay 12 kamakasabutan nga ilang gipirmahan. Hinaot dili mulapas nini ang ato mga pinangga nga mga debaters. Rule number one, adunay 10 minutos na pagbabarog, 10 minutos na cross-examination sa negative, ngadto sa affirmative, og 10 minutes na pamahayag sa negative, dayon 10 minutes na cross-examination sa affirmative, ngadto sa negative. 5 ka minutos ang summary. Rule number two, panahon sa sumada kung sumari ang negative side, katapusang muhatag sa summary ang affirmative, panahon sa sumaryo wala nay pagahimuon nga mga objections. Rule number 3, usa ka minuto nga pangutana og dili mulapas nga usa ka minuto nga tubag. Mao nang timekeeper magbantay sa oras. Usa lang ka minuto ang pangutana og usa ka minuto ang tubag. Rule number 4, ang tanang pamahayag igabase lamang gayod sa tema sumala sa gikasabutan. So ang tanang nga pangutana ibase lang gayod sa tema. Unsang tema? Motong duha ka proposition. Rule number 5, dili obligado nga mutubag sa pangutana nga wala sa tema. Kung ang pangutana dili mong timang gidebatihan, dili obligadong mutubag ang ipangutana. Rule number 6, direkta nga mangutana gawas kung dunay mga premises. Rule number 7, makahimong maka-object kung dunay nakitang kalapasan sa makalagdaan. Ideklara lamang sa moderator, ang ideksyo lamang sa moderator ang tanang objection. Rule number 8, panahon sa objection period kinahanglan nga mo-object, moingon, objection Mr. Moderator. Dayon ang moderator mosukna kung unsa ang basihan sa objection. Kinahanglan nga mosayt sa kalagdaan sa debate og paminahon una sa moderator ang mataghabig, una pa muhatag sa paghukom. So karong hapuna ako ang inyong moderator, si Brother Paul Alima. So ang tanan nga mga objection sa duha ka debaters dinhi isang at kanako. Rule number 9,
Ipahonong ang oras sa debate, panahon sa objection period. So time keeper, reminder, panahon sa objection, ihonong sa ang time para matagla nato o panahon ang paghatag sa atong ruling. Rule number 10, kinahanglan tahuron ang paghukom sa moderator. Rule number 11, walay personal na atake, no ad hominem, atakihon lang ang sayop na pangatarungan. O katapusan nga rule, rule number 12, bawal mangomentaryo panahon sa pangapangutana. So mga kaigsoonan, mao kini ang 12 kakalagdaan na mao ang mag-govern sa entire proceeding sa atong duha ka proposisyon na pagalantugian karong kahaponon. Andam na bang tanan? Andam na mamaminaw sa atong unang proposisyon? May andam naman ato ng formal na pagasugdan ang atong public religious dialogue. Proposition number 1, pamatunan ni Pastor Archie Aniedes ng mga rebulto, bato o kahoy na magipistahan sa mga Katoliko, mga Diyos-Diyos, sumala sa Biblia, hataga nato siya o 10 minutos sa pagpabarog. Pastor Aniedes, ang imong 10 minutos magsugod sa pagsugod nimo sa paghatag sa imong affirmative speech. Atong i-welcome si Pastor Archie Aniedes sa Soldiers of Christ Synagogue. Magagay salamat, Brother Paul Alima. So, ang topic karon, atong pamatud-an nga ang mga ribulto, nga mga bato, o mga kahoy, nga gipistahan sa mga Katoliko, mga Diyos-Diyos, sumala sa Biblia. O agi o premiso, nananglid ko ni Brother Ahok, mga kaigsunan, nga akong ipamatud kining ribulto ni Senior San Vicente. Nga kini siya, usa ka Diyos-Diyos, nga amo sa ating gipistahan sa among kalibitan, kalawat, kaliwatan. Sumala sa Salmo 115, ninyon si David, imuhalaman tanan, dungog o gimaya o Diyos. Ang among Diyos may nagbuhat sa langit o sa yuta, ang ilang mga Diyos-Diyos mabinuhat sa kamot sa tao. Adunay mata, apan dili kakita. Adunay ilong, apan dili kasinot. Adunay baba, apan dili kasunte. Adunay tiin, apan dili kalakaw. Adunay dalunggan, apan dili kadungog. Ang mga Diyos-Diyos o ang isalig sa mga Diyos-Diyos na isama kanina Igsoon. Sumala sa Roma 1:22-25, ipamatuod ko kini ni ingon si Apostol Pablo sa mga Romano, matod nila, maalam sila, apan mga buang-buang diay. Ngano ba Apostol Pablo? Imbes himayao nila ang Diyos na may magbuhat sa langit o sa yuta, maunay nung gimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tao. Naunta ang magbubuhat, na maunta ang ayang daigon hangtod sa kanturan. May singka po si Pablo, budit sa ta. Kaya ang kamaturan may tulog sa Diyos, ilang ipulihan o bakat ang kamaturan, o may ilang ipalabi o gilagaran o gisimba o gimaya ang mga binuhat sa kamot sa tao. Naunta ang magbubuhat, na maunta ang daigon hangtod sa kanturan. Amen. Subo tayong palandungan. Ilang kinigsan nga gibuhat sa mga pare, dugay na kaparonan, sumala sa Biblia sa Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilok na mga ribulto na mga larawan na mga binuhat sa kamot sa tao, plata, bato, bato rikson, kahoy o salapi nga nagatunlo sa mga tao sa kabakaka rikson. Wala bingon si Kristo Kristo na buhati ko ninyo o gribulto o nabutangin ninyo agar siya. Ikson, nagingon niya sa 1 Corinto, Kapitulo 10, size mga kaiksonan, agig panagingan, ayaw ka mo, may sama ka nila nga kinilayas sa mga batog, sa mga kahoy, agig panagingan, aron dili kita mga matay. Mga kanagingan po sa Pablo, nga na nagpista siya sa mga Diyos-Diyos, na nagkaon, na nag-inom, na nag-loon, na nag-udyaka.
30,000 katuig at 30,000 kabuok mga eksyonan gilamboy sila sa yuta. Maulog ka eksyon sa atong Ginoo Kristo. Di pagamatlan ka dito sa cross, di bilang punalan, di sagpa, di lodaan, di butanag purong-purong, wala nga tulog, di duslak, di buaga ang dugo. Tapos mauna inyong ibaos, mauna inyong ibaos, ilana ba inyong Ginoo? Iksyon, ditubos ka pinaagi sa lugar ni Kristo, nila hindi ano'y mabuta na. Nila ang ribulto, wala na kinaayla ng ribulto, Iksyon. May mata kita magkakiksyonan. Isaias 44, adunay mo sa katao na panday nga nagputol og kahoy dito sa kabukiran. Ang katunga iyang gisugnod kay mikaon siya, o ang katunga iyang gikulit, gipurma og nawong sa tao, babay og lalaki, o pagkahuman iyang ginasimba. Iksoon, nagingon ang Baruch 6:4 sa inyong Biblia dito sa Babilonya, makakikita kayo ng mga taong nabis na kinatatakutan ang mga Diyos-Diyosan, gawa ng kamay ng tao. Huwag kayong tutulad sa kanila nang makita ninyo ipinag-prosesyon ang mga ito at pagkatapos ay kanilang sinasamba. Sultian ang tanato ang tinuod na kabaturan dinilabanan ang mga sayop sa mga pare na ilang gilangkat ang ikanang sugo eksod ay pagbuhat o larawan o Diyos-Diyos nibisan onsan dagway sa larawan sa tao onsamre larawan sa tao dini sa yuta ibaba sa langit ay pagyukbo napapa sa pagyukbo galuod pa galagad pa ako ang Ginoo ngayon Diyos Diyos na abubuhan Diyos na abubuhan pakaslan pa sa Ginoo may abubo ang Ginoo eksod pwede ba magalagad ka ni Maria tapos magalagad ka ni Kristo Jesus, magalagad ka ni Le, unsa gingon sa Ginoo. Matiyo sa 24, wala'y tao na makalagad sa duha ka ganun. Kaya ang usa, iyang imayaon, o ang usa, iyang ipagabos, mao ka na naitabo sa mga tao, si Maria na nagimaya. Kita mo sa larawan, Iksod, si Maria, nindot kay sapot, tapos si Kristo, tapis lang Iksod, patay si Kristo para nila, buhay si Kristo, ato ang karoon sa trono sa Diyos, na nalipo sa bahan, buot sa Diyos na maluwas ang tanang tao o maibalo sa kamatoran. 3 minutes. Kaya mayo salaman ka Diyos, mayo salaman ka tigpatilwala o manalaban talay sa Diyos o sa mga tao na o si Jesucristo na nagpagatalo. Wag ka na kinanglan o Maria. Kinsay kasugani mo na maluwag ka ni Ineksyon ang mga pare na maalimbugan malakias dosotso ang ato mga kapayan ni Simang ni Tipa sila wala nila sunda ang atong kasuguan o daggan sa mga tao ang ganang pagkasala tungod ka nila. Iksoon, si Satanas giingnan sa Ginoo. Bukas patrokso si Sosminot Satanas simbaha ang Ginoo ngayon ng Diyos o siya lamang ang alagari. Ngayon ang kalagyan ba tani ana Iksoon? Ngayon labaran ba ito si Maria na batog kahoy? Kulayan ba ka sa gibuha at Kristo Kristo dito sa Kalbaryo sa Cross? Ngayon ba pakitabahin ka ni Maria? Niyo si Kristo Kristo, ako ang dalan, ako ang kamaturan, ako ang kinabuhi. Wala'y makaadto samahan, gawas kong pinagi, lamang ka na ko. Buhat 17:29, busa kay mga anak man kita sa Diyos. Dili nato hunaw-naon na ang pagka-Diyos sama sa dagway, sa larawan sa tao, nga gibuhat sa kamot, sa kahanas, sa mga tao. So, Maria ka dapat Iksoon, gianto sa atong Ginoo dito sa cross, walay bayad, wala nga pagkatabag sila ni Maria, tungod sila'y bayad, o panood sa Ginoo sa Biblia, mga pare, Roma 6:23, kaya ang bayad sa sala, mao ang kamatayon, o panangatag, nagkasa sa Diyos, mao ang kinabuhi, na walay katapusan, na anaa ni Kristo Jesus, wala sa mga ribulto. Malayan niyo mga katolik pitipinder, mahiya mo, ayaw niyo dipinsaya ang mga pare, kaya wala sila magsultay sa kapaturan, ngayon ang mga tao na maimpirno tulad kinaigong na sa mga batok sa mga kahoy. 1 minute. Iksoon, ipangwarta nila, ilon ang Ginoo, Salmo 49:7, ang atong imaya, ang aalaman, kanako, ninyo ang amahan Iksoon, dili mapalit ang kinabuhi sa tao, bisan sa lapi, ni bulawan, kay bilion kini kaayo sa Diyos. O siya lang gibuhat, Iksoon? O siya lang gibuhat ang mga tao na nagsampit na ni Maria?
Kaya magpakitabang ang hampo. Nilo lang ginawa matiyo sa ice. Ingariya ang pag-hampo. Sumunod ka mo sa lawa. Sabi na tuklupan ang buton. Pag-hampo sa inyong amahan. Nga dili makita. Diyan sa tago. O ingariya ang pag-hampo. Amahan namo. Naagas malayit. Pagtaikon na mo. Ang iyan yalan. Dili yalan ni Maria. May batata may sun. Buhat ka na. Nga iyan sa mga pagano. Impirno ang kapahingan ni Ana. Magsilos ang Ginoo. Doon na ba'y gigugma? Ha? Ikaw tapos ay gugma sa taglahin? Sa pagtuon ni Magsol, dua-dua ang kanwasan. Dua-dua ang kamatayon ni Kristo. Dili! Ayaw niyo sakya ang sayot sa mga pare. Okay, time Magsol has ended. Atong palakpakan si Pastor Archie Aniedes sa iyang 10 minutes affirmative speech. Og sumala sa atong kasabutan, human sa 10 minutos na pagpabarog, muandergo si Pastor Aniedes og cross examination sa atong negative gikan sa Catholic Faith Defenders Brother Marcelo Ahok. 10 minutos na pangutana. Timekeeper, musugod ang orasan sa unang pangutana ni Brad Marcelo Ahok. Unang pangutana. Kisong Archie, may ngapon. Ang muna akong pangutana, Bro Archie. Clarification na niya. Ikaw ba, Archie? Para ba nimo? Ang tanan bang larawan? Para nimo? Dulumtanan sa Ginoo? Yes or no? Matawag nga dulumtanan sa Ginoo kung imo na siyang pagasimbahan. Mr. Moderator, akong pangutana. Dulumtanan ba ang tanan larawan para ni Archie? O nga ko sa Ginoo. At okay. Ang ibang larawan, dulumtanan ba ni sa Ginoo, Archie? Yes or no? Kala na. Ang pangutana is categorical. So tubagon sa yes or no, human sa pagtubag og yes or no, muhagtag og 1 minute qualification. Okay. No. Dili tanang larawan. Dulumtanan sa Dios. Mahimo lang dulumtanan at tubagan sa Dios kung imo nang pagalunhan ang maong ribulto kung decoration lang igsoon na sisimbahan o kilang. Pero imo na pistahan, imo ang lunhan, imo na papagkatabang na kanihana ang igsoon, mga bugbo ang Ginoo. Sulod pangutana, igsoon, Marche. Nakasabot ba ka sa pulong pagluhod? Nakasabot! Yes! Pag imo ni mo ganina, sulod pangutana, pag imo ni mo ganina, during sa pagpangutana, i-allow na ko na matubag ang gipangutana o 1 minute. So, dili sa nato sa pawan, kung muhunong na siya, o sa patamutik over sa atong next question. Okay? Kay nakailang kamandiay o nakasabot sa pulong pagluhod, ang pangutana, una ba kay nakitang katoliko na nagluhod sa larawan? Daghan kayo, Ikson! Kay hasta ako na nagluhod ko sa batong kahoy! Ang ingon sa Pilipos 2:11, kanto la, nga diadto lamang samahan, managsugid, managluhod ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan, dili sa mga batog sa mga kahoy. Nagpapunta na kaniadto. Aduna ka ba'y ebidensya nga dunay katoliko giludhan ang mismong larawan? Daghan ka. O, ganun magkinagla pagkagibidensya na kami mismo, akong girikanan, nagluhod, diinig ibulto. Apan di ay walay gahom at ubalik sa Diyos Ikson. Sa ang Diyos Espiritu o dan managsimba kaniya kinahilang managsimba niya sa Espiritu o sa kamaturan. Amen. Sunod pangutana, Ikson Archie, kay nakailaman ka nakasabot o nagluhod ka sa larawan. Sa dihang pagluhod din mo sa larawan, nabuak ba ang mga larawan? Yes or no? Ang pagluhod sa larawan, wala nabuak? Di akong pangutana ganinahan. Ingo pagod ka nga nagluhod ka sa larawan? Mora nung tanak ko rin mo, doon na ba'y katulikong nagluhod o larawan? Kaya kung doon na'y katulikong nagluhod o larawan, nagabuak ko tanang larawan? Nabuak ang kasing-kasing sa Diyos. Kaya ang Ginoo may iksoon mga bugbo sa tao na magluhod kag batog kahoy. Tarong ba na iksoon sa usa ka tao na saktong paminsa sa espirituhanon? Magluhod ka o walay kinabuhi? Walay espiritu, whereas ikaw, adunay kalag, dunay espiritu. Uya magluhod ka niya ng binuhat sa kamot sa tao? Sunod pangutana, Iksong Archie, kaya para nimo mahimong Diyos-Diyos ang usa kabutang kung ludhan. Yes. Sunod pangutana, ang tanan bang pagluhod, pagsimba na? Yes! Pagsimba ka na, Iksong!
Sa'yo na simba ka na, nga nung malaglohod ka manera, nga nilang si Kristo, diya sa Pilipos 2.11, mga kasyonan, 2.11, nga to lamang kaniya, managlohod o managsugit ang tanang mga tao dinhi sa kalibutan. Kay imo mang giangkon gyud diri sa bagang duhot sa katawhan, nga ang tanang pagluhod pagsimba. Karon nagsaw, Archie, si Propeta Josue, Archie, ni hapa gyud o misimba sa anghel ang pangutana karon na sayop ba si Josue nga misimba, mihapa at ubangan sa maong anghel sa Dios? Ikson, wala niya tiwasag basa. Sumala sa Josue 5.14, na sayop ba? Ikson, gibadlong siya sa Dios. Giingnan siya sa sumpay niya na, Josue, barog, tumindog ka, ayaw ako paghahapi. Imong giputol. Ayaw ko pangutana, Ikson, na sayop ba si Josue? Na sayop! Nasa yun, Josue? Yes! Ikaw, masakto. Dingon ang gino! Marug, Josue! Ayaw ka simbaha! Kanang batong kahoy! Kaya may simbaho na to! Ang gino! Nga nagbuhat sa langit o sa yuta! Sunod pangutan, Archie. Nasupo ba ang Diyos nga sa unang Kronikas 29:20 gisimba man sa Diyos, gisimba man sa Propeta David o si Haring David o ang Diyos sa katawhan sa Israel? Nasuko ba ang Diyos nga ang katawhan sa Israel misimba kang David? Wala ang misimba sila ni David. Iksyon, dito sila sa Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Muna ang iwan si David sa mga Israel. Ang among Diyos. Director. Naraman, objection man. Napamayon minute. Clarification. What is your objection? Oh. Mr. Moderator, iya kong yakusar nga nasayop si, wa, nasayop kuno si David, wa kuno magsim, wa kuno si Bas David. Basa. Kung akong mabasa nga gisimba si Propeta at si Haring David, ang kunon ba nimo nga napildi karong debatiha? Basa, Ikson, ug naba kay mabasa nga gisimba si Ribulto. Kung akong si David gisimba Ribulto, nga ningon siya sa Salmo 115, ang among Diyos, Moderator, na may clarification, may nagbuhat sa langit o sa ang ilang mga Diyos Diyos. Objection time. What is your objection? Mr. Moderator, ang akong pangutana, nagtangag ni o pag-uyon o pagdili, pagdawat ba o dili siya, o nasayok ba niyang kining maong tao nga akong dimension, na disimbas magagod sa katawhan. Kaya para magunia, basta mo simba o laing binuhat, nakanahimo ng Diyos-Diyosan. Kung akong mabasa nga si Propet, si Haring David, disimba sa bagandood sa katawhan, ang pangutana karon, nasuko ba ang Diyos na gisimba si Haring David sa iyang katawhan? Mao na ko pangutana? Wala man gisimba ang katawhan, basta. Okay, okay. Nasuko ba? Nasuko ba gino? Nasuko ba? Nasuko ba? Wala man gisimba ang mga tao? Asa na napitan? Asa na napitan? Kung akong mabasa sumala sa King James Version, okay, asa na napitan? Simba si Haring David. Asa na napitan? Hindi mo bang ang kunon nga naparot karon sa mga lantong? No, asa na napitan? Ako na, dili sa, basta ako na, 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 sa Biblia, kaya naman, Biblia. Ang konon, yes or no? Ano ang konon text? Basta ha, basta ha, tapos ato ang konon, kung na ato'y mabasa, diya sa Biblia. Kung akong mabasa, Moderator's time. So, sa man ang inyong gihimo ron pag magbasa ta o mangutana mo? Ano ni Gisya? Ano magbasa na yung pangutana raw ta? Pero ato yung sakya, mayon basa sa pangutana sa mother. Pagbasa na lang. Madahok, imong hinuong premisa sa imong pangutana. So mo na yung buti pasagot ni mo. Okay. So ipabasa na to ang iyang versikulo. Dayon, mag-serve na as premise sa iyang next question. Proceed. Sige, basahan lang para ito ma-prove. Ang akong basahon. Asa pita? Sa unang Kronikas 29:20, sumala sa King James Version. King James, ha? Baborito naman. Hindi ko magamit ang Katoliko, kaya para ninyo, kanang King James, mga way. Unang Kronikas 29:20. Ako basahon. Awa ka basa. Mabasahon na? Wala ka basa. Og si David namulong sa tibuok ng katilingban. Karon daigan ninyo si Jehova nga inyong Dios. Og ang tibuok katilingban na nagdaig kang Jehova, ang Dios sa ilang mga amahan, og gidupo ang ilang mga ulo og misimba sa atubangan ni Jehova og sa hari. Karon ato pang nabasa. Kisa gisimba nila? Kisa gisimba nila? Si Jehova, ang Dios. Ang Dios ikon. Ang hari ikon. Buhay si David atong tayma. Ayaw ninyo to isa ang kamatoran. Ang Diyos may gisimba sa mga tao. At kalibutan, ang Diyos na nagbuhat sa langit may gisimba. Wala silang gisimba, Ikson. Ayaw to isa, Ikson. Klaro kayo, Ikson. Nasayop ba
ang katauhan sa Israel gikasab-an ba sila sa Dios nga ang katilingban sa Israel misimba sa Dios ug sa hari? Nasuko ba ang Dios nga gisimba sa katilingban sa katawan sa Israel nga gisimba usab ang hari? Nasuko ang Dios wala? Ikaw may nasayot? Mr. Moderator, kanaman kanaman si David mako director's time. So ang pagtanan niya, nasayot ba? So ang atong tabagana, yes or no? Sige, yeah. So, okay. Yes or no? Repeat your question. Okay, ha? Mr. Moderator, tinginan ako na, ako yung nasayot, ha? Ang pagtanan, nasuko ba ang Diyos na ang katauhan sa Israel may simba kaniya o sa hari? Ang pangutana karon, nasuko ba ang Diyos na gisimba man sa katawan apil ang maong hari? Okay. Yes or no? Wala na subay soon kaya ang Diyos amoy gisimba sa mga tao at ang basahon. O si David, namulog sa tibog at tinindahan ka ron, daigan ninyo si Jehovah nga inyong Diyos. Sa igisugan ni David, lalo pa simbaon nila, mo si Jehovah. O managdayig tamo kang Jehovah, ang Diyos sa ilang mamahan. O gituto nila, ang ilang ulo, o misimba sila at tupanya ni Jehovah. O sa hari, ha? Iksaon, ang Diyos sila misimba. Ingat Nixon, ako namulang ninyo sa inyo tubagan. Mayroon ako, managsimba kita sa Diyos. Dili ako inyong isimba. Time for 1 minute answer. Remaining time is 2 minutes. Debaters, reminder. Remaining time for cross-examination is 2 minutes. So, ang atong role, 1 minute question, 1 minute answer. So, kay 2 minutes naman lang, sobrang Marcelo Ahok, isa na lang nagkapangutana. 1 minute question, then mutubag si Pastor Archangelis. Kay Roman di ay masuko ang Diyos na gisimba sa katawahan sa Israel ang maong hari. Nang karon, nakasabot ka ba ni iling pulong pagsimba? Ngano'ng i-associate man mo ang Katoliko nga nagsimba o garawan? Nakasabot ba ka ng pulong pagsimba? Yes or no? Nakasabot! Si David Ixon buhay ang ilang gisimba maong Diyos. Kala imong gisimba, giniripulto, patay kita yan! Wala kinikinabuhi! Kaya sa katao na magsimba kanini, sir? Parang ba? Tanong ka na ito, Ikson. Tanong sa inyong kabuhan. O, nag-ingon niya po sa Pablo. Ato nila, maalam sila. Apan mga buong-buhan niya ay. Sunod pangutan na. Sunod pangutan na, Ikson, Archie. So, muna ito ang last question. So, atong hatagan o masipang palakpak ang duha nato kamadibutay, Pastor Archie Anyedes o Brother Marcelo Ahok. Palakpakan nato kiring duha kabanggiitan nato magalantugin. So, laman sa alang sa atong first round sa cross examination. So, human naman ang cross examination, mag-proceed dayon ang 10 minutos negative speech paguba sa Katoliko sa proposisyon na gipabarog ni Pastor Anyedes. 10 minutos magsugod sa dihang musugod magsulti ang ato speaker. Timekeeper, ready? Ayaw na pabalusan daw. Mayong hapon sa tanan. Niling akong pagsupak sa mga tema ng Katoliko do kuno natupaniya ang gipisahan maukon ng rebulto o ang rebulto sa tanang Katoliko gisimba do kuno natong mga Katoliko. Kung ikatulo kay broad baka yung topic ako lang yung pahuyunan akong isuon kay mamay ang gusto. So ato na lang gitawag na itong puyunan granting without admitting kining ilang mga topic na ipasangit sa Katoliko. Kaya kung isuon Archie yun natinawag lang kamay na nagkuhang magkatoliko. Ano man, sa iyang ipamahayag karon sumala sa iyang mga tubag, nakita na ito, tatawag yun, nga ang konsepto niya sa pagsimba, wag gina siya kasabot. Ano man, iyang pakasadoon ang Diyos, kamatod niya na kailang kurasa sa Diyos. Huwag matod pa niya ang Diyos sa simbaon. Ako na sa ipangutana, Iksoong Arce, suma sa unang Kronikas 29-22, sa may nakaingon dito? Sa may kingon? Si David namulong sa bagang duot sa katawhan o human sa pagpamulong ni David, di, usaman, ginupo ang ulo sa tanang tao. Gisimba nila ang hari o gisimba nila ang Diyos o ang hari. Pirtig karuha, lamdag pas, ginawag na toob o tungtutok ang mga kamaturan. Kaginim pulong pagsimba na Katoliko radyo'y nakasabot. Yan naman, dunay libel iksoon. Ito na sayo pa ang katawan sa Israel nga may simba sila. Ganto kang David, nang karon igastiko unta sa Diyos. Apa ng pangutana, gibadlong ba sa Diyos ang katawan sa Israel nga may simba kang David?
wala. Kinsa may angay paglungon? Kito isong Arche. Yan naman. Iya day tang tumutumuan nga kita kunong Katoliko nagsimbag larawan. Pirte gyung karuha mga igsuon sa tuang katisismo. Daman tay doktrina gis Katoliko mga igsuon. Di gyud masipyat ning doktrina ha. Yan naman. Kay guided by the Holy Spirit, kaya itong igsuon, soldiers of Christ, no, ang pangutana karon naaba ni Espiritu Santo, nga naman, kwa, masa kasabot, kung ipulong pagsimba, o bato pa niya, ang tanan ko nung pagluhod, kung sabi pagluhod, ang tanan ko nung pagluhod, pagsimba. Kung ako kambasahan, igsuon nga rin, nga ang, sa Hinesis, 19:1, gani si Lot, may hapa man, atubangan sa maong, mga bisita niya. Ang pangutana karon nakasaba si Lot, gami hapa man siya atubangan sa mga bisita? Pananglitan si Haring Nabucodonosor sa Daniel 2:44. Si Haring Nabucodonosor mihapa atubangan kang propeta Daniel. Gibadlong ba ni propeta Daniel nga mihapa si Haring Nabucodonosor niya? Wa! Mao na kanang konsepto abi kay maluhod. Simba na. Mao na printing. Pirtigyong. Gitawag na to og kini bang ang panabot ba? Kini panabot nga mao lagi na kang ang sapa kunong mabaw pirting sabaah. Pero ang sapa nga lawom 30 kilomas. Mao lang nga kini ako igsuon daw ga saba-saba man ini sa kadalanan sigit atakis larawan. Di ba kani gabaan. Sa Proverbio 18:2 mga igsuon. Ganyan dire ato ning putloan o panultihon kay izawat na lang malamdagan ba. Sa panultihon 18:2 kinahanglan i-take note itong igsuon na pamalandungan niya. Ang usa ka buang-buang arita dire ay lang buang-buang. Arita kay sakit-sakit na ibersyon na. Arita sa Mayong Balita Biblia Panultihon 18:2. Kung sabay kong dire, ang buang-buang dili magsapayan kun unsa kun may masabtan ba siya o wala. Ang iya maurag yun ang pagpatuo nga siya malamon. Nagpatuo mga igsuon nga malamon, pero wa day kasabot sa pulong paghapa, pagsimba, pagluhod. O nga wa intay Katoliko nga nagluhod sa larawan. Kaya kung ibang lodhan, nalaman nga buwan na. Mabe to nga kung ipangutan ako nina, doon na ba Katoliko nga luhod larawan? Kaya giluhan pa ng larawan, nagagulupot na. Dapat unta ilong statement nagluhod atubangan sa larawan. Pero ang pangutana karon, ang larawan pagyod ang ludhan sa Katoliko. Atong basahon ang dokumento sa simbahang Katoliko kay may nang mubasa ta kay aron dita mang lapas. Bahala kini atong igsuon may mang lapas kanunay. Lapas-lapas sa may. Sa Catechism of the Catholic Church paragraph 477 ato ni basahon. Sa may kandere, He has made the features of his human body his own to the point that they can venerate it when portrayed in a holy image. For the believer who venerates the icon is venerating in it the person of the one depicted. Katong tao di ay nga nagtahod sa maong larawan, gatahod kusab siya, kusaman, gatahod siya sa maong gilara, huwanan. Panalitan ni Song Arce ka na imong naong sa imong asawa na picture, ako nang gumus-gumuson. Ako bang gigumus-gumus ang mismong larawan mismo? Dili, kundili, katong di-portrait sa maong larawan, maoy akong gigumus-gumus. Panalitan Arce, si Presidente Marcos, imong pupon publicly ang maong larawan. Kisa may magigupa, ang maubang naong ni Presidente Marcos? Dili, kundili, ang mismong pagkatao mismo ni Presidente Marcos, maoy imong gigupa, dili ang maong larawan na mismo. Ano man, maulagay ako, ang among mismo bihangtag, tao pag binirit ang ginoo si Banat sa dili worship. Kung nakasabot kamo sa veneration, nahi na sa worship. Kung wa ka kasabot kan dapita sa pong worship o sa pong veneration, nan mas maayo pa tali magtungon ka sa simbahan. Sa Katoliko labi na ni Atyo. Pero sa Catechism of the Catholic Church paragraph 2132 sa may kingon dire. Sa 2132 mo na kingon check. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment which proscribes idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype, and whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Mauni doktrina simbahang Katoliko. Ngang atong gihatagas mga larawan, ato lang gitahod ang mga larawan. Kaya naman, kaysa diyang mutahod kas gilang larawan, imusang gitahod ang gilara, huwanan. Pirti ka simple sa yun kayong sabton. Apan maulagi na,
kini mga ubang mga matupas na nortihon di si Utso, patata na lang sulti ba, buhagay na lang, anuman, di man ka maumusabot o maminaw, ang iya na, siya ay gustong paminaw, labi na sa mga balita berisyon, panortihon di si Utso 2, perte yung klaro ha. Pero, mga iksoon, iyang gigamit ang Salmo 115, Roma 1, versikulo 23, Hebreo 2, Habakkuk 2, 18, Isaias 44:8, preparado in taon na sa mga Diyos-Diyosan o wala din kayo mabasa bisan usa na lang ka versikulo nga dunay larawan ng simbahang katoliko na larawan sa mga Diyos-Diyosan. Kung doon na sa ikapakita nga dunay katoliko nga gisimba ang maong larawan dili ang Diyos na labing damahanan nan karon mga igsoon andam na kong hukason akong pagkatoliko o mukamho dapig ko siya pagtuong soldiers of Christ. Kung makapamatuod siya nga ang katoliko mismo nagsimba sa maong larawan o ang larawan mismo maoy Diyos sa makatoliko, kung mapribahan niya mga igsoon nga ang larawan sa katoliko maoy Diyos na to, andam na kong hukason o mubiya kuning pagtulong ana gano'n man nagsimba o larawan kibuntong mao na mga igsoon nga basta gani makabasa o larawan automatic para niya Diyos Diyos sana. Pero na change po gani na gani mga igsoon sa unang arita sa unang Samuel 6 versikulo 5 sa dihang ang arkas kasabutan nga dunay sulanan dunay ano ano okay. Sa dihang ang arkas kasabutan mga igsoon doon naman ay larawan sa maong kirubin anghel nga doon buok na pako nagatubang doon niya nagpandong ilam sa arkas kasabutan Exodo 25 versikulo 18 nga 22 doon niya ang arkas kasabutan mga igsoon nga doon ay larawan sa duha ka anghel gitapat mismo sa Diyos-Diyosan nga maong sinagun unsa may nahitabo sa maong Diyos-Diyosan nga sinagun nangaputol ang iyang tiil nga naman kay Diyos-Diyosan ang Diyos na kaila o unsa Diyos-Diyosan ang nahitabo nangaputol ang tiil sa Diyos-Diyosan. Karon ang katawhan sa mga Pilistihanon nga nagsimpa ni Dagon na napirwisyo pag-ayo nga naman kay ilang-ilang Diyos nagtikayokhan nakog o nangaputol ang maong kamot at pamutana karon ang mga Pilistihanon naghalag man naglarawan ay chik-chik ang mga Pilistihanon naghimo og larawan gatulit og larawan sa ilaga gatulit og larawan sa hubag o gibutan sa arkas kasabutan gipahiuli katos katawhan sa Israel nasuko ba ang Dios nga nagtulit sila og larawan sa hubag og larawan sa ilaga ang tubag wa gyud masuko pero nagkundig tong panahon nga pa si Exong Archie maoro gitili masuko ano man larawan sa ilaga og larawan sa hubag gibutan sa arkas kasabutan tapat nangapulpog ba ang arka sa sabuta ang maong larawan sa ilaga o sa hubad tapos sa mga arka sa sabutan wala ano man kay nakaila ang Diyos o unsay Diyos-Diyosan pero pinig ato kay Sir wala kaila o unsay Diyos-Diyosan pwede namin tinood unsay man ni Diyos-Diyosan unang korinto time out palakpakan nato si Brother Marcelo Hawk ahok sa yung negative speech. Karon magsugod na ang second round sa atong cross interpellation. Mangutana na ang afirmatibo sa negatibo sa iyang magipahayag. 10 minutes na pagpangutana, magsugod ang atong orasan sa pagsugod, Pastor Anides, sa imong unang pangutana. Okay, unang pangutana. Brother, imo bang ang kunon nga kining ribulto ni Señor San Vicente binuhat sa kamot sa tawo sa kahanas ug kabatid. Atong ang kunon nga kana binuhat sa kamot sa tawo apan dili Dios Dios sumala sa imong pagsabot. Kano man? Dako 1 minute. Ay, sige, tama diha. Tuwa sa ko. Ako maning katungod che. Wa dek. Chek. Wa dek ka kahibaw igsuon. Ang Dios naghatag magkagahuman sa usa ka tawo sa pagkulit sa maong mga larawan. Panalitan sa Exodo 35 bersikulo 31-35 si Bezalel gihatagan sa Dios o katungod sa pagtulit sa mga maanindot ng larawan o ang katuliko at si gitagaan po kanang gitawag ito kahibaw ikaw kayo makataga eh mo rin kahimog larawan. Okay, so pata na ino ba ang kunon sumala sa Biblia
nga kini ribulto adunay mata apan dili ka kita, adunay ilong apan dili ka ginawa, adunay dalungdan apan dili ka dumog, adunay tiil apan dili ka lakaw. Imo bang ang kunon nga kini Dios-Dios or dili? Excuse me, Mr. Moderator, kining angay pa ba nang ito? Kinsa ba kung nila tublo anak nga ang larawan makalakaw? Kinsa ba yung tublo ha? Tumula ka ng larawan, hindi ka makuyapan. Okay. So, anong punto naman siya ba? Ganong imo pa mo na ipangutan ha? Nga ang katulik ko wapan magtudlo na ang larawan makalakaw, ang larawan doon mata makakita. Kung makakita na mula ka, hindi ka kamdagan. Okay, pangutan na. Ninyon si Ribed, sa Salmo 115, ang aming Diyos, may nagbuhat sa langit o sa iba. Ang ilang mga Diyos-Diyos, mga binuhat sa kamot sa tao. Imo pa ng kunon nga kininggi nga ni Ribed, binuhat kini sa kamot sa tao. Tubag, ang kunon ako nga ang mga Diyos-Diyos, gidili ginas Biblia o di ginaipasimba kama ako kuhaan ba yung ginoo duwangan ako ng versikulo ni mo duwang isa Deuteronomio 4:17 o niya Exodo 23:5 duwangan kamay na ba retirado na sa mga Diyos-Diyosan at si pero kana bisan to binuhat na sa kamot sa tao o ano na yung mata nga dili ka kita dure tiil ni kalakaw wak man may magtuong katuliko nga Diyos-Diyosan na ikaw mo nagtuong ka na Diyos-Diyosan. Okay, yes, pero ningon ang pulong sa ginoo ang mga Diyos-Diyos o ang misalig sa mga Diyos-Diyos na isama kanila. Karo Nixon, pangutanon ka na ko. Wala ba ka na isama din? Nga nung mahimo mo kong ribulto? Sa iyo mag-ingon, mahisama. Na, tanawa ko ng puruma, si? Ribulto, ikaw kami ka mahisama? Okay. Sunod na pangutan na, Nixon. Si, balihog lang ka ng, karo bugat-bugat na pangutan ka ba? Okay. Dine sa Isaiah 44, ino bang gawatan na niingon ang pulog sa Ginoo na adunay sa kapanday na nagputol ang kahoy, iyang disipilyahan, iyang i-forma o tagway sa larawan sa tao, imo ba dawaton na niyang gibuhat o sa karibulto? Dawato na po siya na ang gibuang gihimo ni Propeta Isaias preparado sa usa ka Diyos-Diyosan. Apandili na kita nang magkukulit, naghimog larawan sa Diyos-Diyosan. Ganuman, sa Exodo 31, versikulo 1, nga 4, Exodo 35, versikulo 31, nga 35, Exodo 36, versikulo 1, si Belsalil, gighatagan sa Diyos o kagahuman o gagrasya sa pagkulit sa maanindot, pagdipuho sa mga anindot ng mga larawan o katong nagdugmok din ng larawan na Salmo 74:6, kaaway sa Diyos. Kaaway kasi. Okay, sunod yung pangutana. Kaya ingon man ang Habakuk 2:18, unsay kaposlaman sa mga linino ng mga ribulto ng mga larawan ng mga binuhat sa kamat sa tao, tap, plata, o busalapi nga nagatudlo sa mga tao sa kabakakan. Imo bang ang tunon nga kinisya may gitumbok niya sa Biblia nga bakat ang gitudlo ni ini Maikson? Dedib ko mga angkon mga Iksoan nga naman kaya that is fallacy of fast generalization. Kung nakaskwila magkaka nakaskwila magkaka kasabot ka kung say has fallacy of fast generalization. Kung sa may fallacy of fast generalization api kay naay gibuhat automatic Diyos-Diyosan na kung Diyos-Diyosan pa ang ginoon ay mismo ay masukto o ang Ginoo na mismo hindi buhatag o katungod ni Belsalil na gitahatagan lagi katungod sa Diyos meaning gitahatagan grasya sa pagtulit sa manindot ng mga dibuho o katong namuak ni ini kaaway sa Diyos. Salmo 34:6 kung imo ng buko wakay kalainan sa kaaway sa Ginoo. Okay, tayo na siguro. Okay, ang pangatana kaya naman ang Roma 1:5 imo mga pagkadawatan or dila ikinigingan ng Sir Pablo na ang kamatoran may tulog sa Diyos ilang gipulihan o bakak ang kamatoran o ilang simba o gilagaran ang mga binuhat sa kamot sa tao na unta ang mabubuhat na maunta ang angay pagkadawatan hantot sa kantoran imo pagkadawatan na kini binuhat sa kamot sa tao na inyong giposisyon. Dili lagi tanang binuhat sa kamot sa tao Diyos-Diyosan. Nga naman sa Exodo 31 versikulo 1 ng 4, Exodo 35 versikulo 35, Exodo 36 versikulo 1, wala mo kahibaw nga ang Diyos naghatag magkagahuman sa katao o katungod sa pagbuhat o dibuho. Dili lagi tanang nabi kagibuhat o dibuho isa ikaw buhatan ka na ko Diyos-Diyosan na nika. Okay, wala ka ng konsepto ha, 1 minute pa, wala pa 30 seconds pa, wala ba kayo paspasan kayo. Dili lagi tanang nga dibuhat. Nga naman that is fallacy of hasty generalization. Mura ba nag ang sayok ni Judas wa magpasabok nga naapil ang mga apostoles. Dili tanang abi kay naay larawan na gidilis Biblia automatic tanan na kuy gidili mo na kanang panabuta o eskwila man ganing tuod mo labi na mga like tinuan diha balik mo eskwila ay pagtuod okay. Pala sir okay imo ba ang gawaton remaining time sa cross examination 4 minutes. Okay, so ningon
pangutana, buhat okay. Pangutana. Ningon Bariksaon, ang buhat 17-29, busa kay mga anak kita sa Diyos, dili nato hanganaon na ang pagka-Diyos sama sa dagway, sa larawan sa tao nga gibuhat sa kahanas, sa kamot sa mga tao. Pangutana, kinis Diyos ba? Dagway ni siya? Dagway sa Diyos? Oh, unsa may mahimo ani? Makatapang ba nimo? Pangutana, dili kay... Alay, pangutana! Dagway sa Diyos, dili to nanahon! Kini siya! Kay inyo man isimuan! Mr. Moderator, nag-tag siya ang bersikulo as premis. Pero wa mahao magyang pangutana. Balikan ulit ang premis, kaya wag yung mahao. Okay, isige lang! Ako pangutana, na ako nabutong na sight, no, buhat, isisi, di ba, tira, ako pangutana, makatapang ba ninyo, kining ribulto? Kumbaga! Kumbaga, yun, sir, makatabang kayo. Wa palipat ako, palipat ako. Kapan wa may magunahon na nga Dios-Dios sana. Ikaw may gaunahon ng Diyosan. Kung wa Katolik kong nagtudlo nga kanang ribulto mao nay Dios sa mo. Ikaw may katuo na karon. Makatabang bang ribulto perting katabanga sa panahon ni Moses sa Numeros 21:8 ang mga katauhan na paakan sa malalang bitin. Nagsugo ang Ginoo, Moses paghimog larawan, bitin sa tumbaga. Katong tawo mapaakan dinhi mao mga bitin, inatag-aw sa maong larawan, dili gid sila mamatay. Nakatabang maong larawan, perting tabanga. Ikaw imo dawaton dili tubag dili nako dawaton partially o dawaton nako partially okay ay okay. Okay so dili mo dawaton wasa kwali pa ko partially dawaton nako ang demonyo gyud tagpuyo ginas mga Diyos-Diyosan. Pero ang pagkutana, katong wa ilhang Diyos-Diyosan, puyo bang demonyo? Wala gyud panalitan sa Hebreo 9 bersikulo 5 ang arkas kasabutan nga dunay larawan nagtimailhan sa presensya sa Dios. Oh. Kaya sa Numeros 21:8 ang larawan sa maong tumbagang bitin gipasugo pagtulit sa Dios katukang Moses dakong katabang che mao nang kana che og dili ka muangay na che ako o na lamana. Okay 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 sige okay okay so mao tono ang katapusan second round sa atong cross interpellation. So nahuman na ang proposition number 1. So proceed na ta sa summary. Unang mapahayag sa iyang 5 minutos sa pagsumada kung unsa ang nahitabo sa unang proposisyon. Ang unang muhatag ang negative side 5 minutos o ang katapusan natong speaker alang sa proposisyon number 1, ang last speaker si Brother Pastor Archangides. 5 minutos alang sa sumari. Ang orasan magsugod sa imong pagsugod o sulti. Mga kaigsunan, tataw o dayag yun at ubangan niling maong katauhan ang ipangsulti sa magsuon nga matod niya ang tanan kunong larawan, matod pa niya binuhat sa kamot sa tao. Ito ba na to o binuhat sa kamot sa tao? Kapan ang pangutana, tanan bang binuhat sa kamot sa tao, Diyos-Diyosan? Gagamitan na itong mga bersikulo, walang isa kabasa. Klaro naman kayo naman si Belsalil gihatagan o katungod sa Diyos sa pagpulit sa mga larawan o katong nagdugmok sa maong larawan kaaway sa Diyos maunang kanang mga like kinuan dahil kung sa manugmok o larawan bantay-bantay mo nga naman Salmo 74 versikulo 6 ang kaaway sa Diyos na ningit nga manaugon sulod sa iyang templo o gidugmok nila pinaagi sa martilyong kasay ang mga larawan ang mga kahoy nga may tibuhok ang pangutana karon. Nagsugong ang diay ang Diyos sa pagbuhat ng mga larawan. Ano man itong igsoon, wala pa nagibuhat ng larawan. Kung saan ang pagbuhat ng larawan, nga piki man. Kung saan piki, wala pa ni kaapot sa panahon ni Kristo, wala pa sila'y larawan. Igamit sa kalahang bersikulo ng Exod, apang tanan yung bersikulo, referado sa mga Diyos-Diyosan. Wapang kailanin sa Exod ng Diyos-Diyosan? Unsa ng Diyos-Diyosan? Unang Korinto 8, bersikulo 6, ang Diyos-Diyos nagrepresentar sa mga butang na dili tinuon. Kaya pang pala karun, doon na ba'y Diyos-Diyosan sa simbahang Katoliko na dili tinuon? Kanang iyang gigamit, larawan na ni San Vicente Ferrer. O ang Katoliko never nagtuo nga kana sa San Vicente Ferrer usa ka Diyos-Diyosan. Mao na karon
ang nahimo karon nga Diyos-Diyosan, ang nahimo karon nagtuo nga kana Diyos-Diyosan, si Archie ra og dili ang Katoliko. Mao ra kamo mga Katoliko og mutuo mo sa mga laigtinuan na ngawalihan mo nga kana rebulto usa na ka Diyos-Diyosan, na scam gid mo, lupig pa na scam mo, scam pa og ripa. Mao na mga igsoon nga kadtong tawo nga magwali niini ang larawan sa Katoliko Diyos-Diyosan, mao na mga false usaman, mga false doctrine, mga bakak nga doktrina. Nga naman, way Katoliko nagtudlo nga kanang larawan Diyos-Diyosan. Ug way Katoliko nagtudlo nga ang larawan mismo simbahon. Mao bitaw akong gipangutan na ganina, wa gitaw sa katubag, wa gani sa kabasa sa unang Kronikas 22:20. Una nagpaasip-asip nang nakaibaw sa Biblia. Bisan asang ang guluhag debate gani Archie. Magisgot gani kay larawan, bisan pag magtaba tabang mong Kristohanong isog sa likod. Bisan pag asang dapita mag-abot, kanang inyong pagsabot og larawan, pagsabot og Diyos-Diyosan, ang inyong panabot daw sama sa usa ka sapa nga perfect ka mabaw og kining maong mabaw nga sapa, sapa perfect ka sapa. Pero ang Katoliko, ang pagsabot sa Katoliko pagkalaom na isama sa Lubok River, bisan pa kusog ang baha, apan hilom lang gihapon ang maong suba. Pero kaya itong isoon, perpagyod kasaba. Mga na itong mga isoon ng mga tindiro-tindiro diha, di aliwarusan. Kaya naman, di kaliwarusan ng may uplakan ko pa, balik-balik, larawan Diyos-Diyos, larawan Diyos-Diyos, wala kaila ako sa Diyos-Diyosan. Mga na mga isoon nga, tse, basig, ganahan ka, baylo ta, ako una, nare-biblia, basa-basa, ano ba na kaya? Manama po kong basa, ano para magsuon nga kung pwede palang wangko na nandasya ba nga di na Diyos-Diyosan ako ginabawatan ng mga rauna o ako ampingan. Pero nakita ninyo iyan pong ampingan. Nag-amping sa kung nagtuo siya ng Diyos-Diyosan kung nagtuo siya ng Diyos-Diyosan nga nung mang idang giampingan sa ato pa nag-amping ni kay Diyos-Diyosan. Sipiya nagbata ikaw na diyan nagbata ng Diyos-Diyosan yun naman ibo mo lang ginaladala. Ay ba? Kaya nga ito nga tse mga na tse nga huwag andam kang ihatag mo na ako na ako nang damaton huwag ko pa na yung ihatag huwag mo lang po ng bukon ay nalaman buka nga naman may sama kas makaaway sa Diyos. Salmo 74 versikulo 6 kaaway sa Diyos katunang mukbuk narawan ikaw tse makaaway na awayo ni mong ginoo ngayon mong may gidayag mo sus sipiat ko tse mapay mo nang iuli ako nang damaton sa way pagbalibad dahil salamat huwag mayong gabi ka na tong tanan. Okay, mao to ang atong negative. Ano? Ang katapusang speaker alang sa atong first proposition mitulod sa mga larawan og Dios-Dios si Pastor Archie Añedes atong paminawan alang sa iyang 5 minutes summary. Ang imong 5 minutos magsugod sa pagsugod ni Mugsulti. Okay. So ayo tigsoon nga dili ta magpalimbong ha sa mga yawa. Kay matod pa sa gipadayag 2020 no ang mga tawo nga wala mga batay sa katapusan nga hampak sa katapusan nga nagpadayon sa pagsimba sa mga yawa, asa mga yawa, naa sa mga binuha sa kamot sa tao, na mga larawan o mga ripulto o mga salapig, son. Na din ang yawa, wala na igumba ang mga tao, diya sa Mikiyas o Nosite, mga kaiksonon, nagingan nila na pagadugmukon ang mga ripulto o mga larawan. Kay naa din ang kaugawan, kinahanglan pagkasunugon kini, kay mao kini, ang mga Diyos-Diyos, diya sa Biblia, son. Dihay nag-ingan, son. Usa ka sa Mariano, son, 4:23-24, ang sa Mariano ng hatana ni Kristo na sayon ako na nagikan kaninyo ang kaluwasan ha o kung sa Mariano gusto samahan nga magasimba kaniya o itupag sa Diyos Kristo mabot ang takna baba o karon ang takna na ang gusto samahan na magasimba kaniya diya sa Espiritu o sa kamatuan kung mao ka na ang gusto samahan na magasimba kaniya magasimba diha sa Espiritu o sa kamatuan. Wala di yung Lord na magluhod ka rin batong kahoy. Wala kini kinabuhi. Wala kini kinabuhi. Ikaw aduna kay kalag, aduna kay Espiritu, aduna kay lawas, muli o ka, tapos magluhod ka rin buhat sa kamot sa tao. Ikson, may mata mo, Ikson. Ayaw ni ninyo yung ba, kaya wala kini kahoy. Anya kini inubog, anya kini sunugon. May kinyon sa Biblia, sa Mikayas, sa Mikiyas, mga kaiksonan, o na Site, Ikson, ayaw na mo palimbong, ayaw na mo palatista, kung gusto mo magkasunod sa kingarihan sa langit, bawata si Kristo Kristo, huwag ka na kinailag, Maria, Batukay, o rihanin mga ribulto, 1:16,
kinsa gipadala sa amahan, tungod kay naigugma ang amahan sa mga tawo, ilang gipadala ay ang bugtong anak, aron si kinsa ka tumutuo kaniya, umunawa kaniya, dili malaglag, hinod, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ayaw ni ninyo to, kay bakat Nixon, gipangwarta kini sa mga pare, sumala sa Biblia, Nikias Rizonse, nga ang mga pangulo, nagdaligya sa ilang mga atong, ingon ng mga pare, nanudlo, tungod sa salapi. Bisag kanpalo sila nga sa iyo Pixon ilan ang gipadayunan ayaw pangilan ko ha muna kingot sa Biblia Pixon Pixon kung naigugma ka sa mga kagalingo Pixon igugma ka si Kristo naigot si Kristo Pixon Juan 14 pangayo ka masamahan mibisanon sa labutan pinaagi sa kungalan kung mangayo ka mabisanon sa ikahatag ko kini aron ibayaho ng amahan pinaagi sa anak wala ningon nga magpalaban tani ini wala ni son ayaw palimbong kay gigugma ka ni Kristo Kristo ipiso ano sete kay kaniya ana ang katupsanan pinaagi sa kamatayon sa pagwala diya sa dugo naluhoy ko ni Kristo kaya naman ang impirno na paabot sa mga tao nga naigugma sa batog kahoy kung nagkatawa mang kakaroon Ikson magpangagot ang inyong mga ngipon sa umaabot nga gingarihan sa Diyos nga gitagana ninyon si Kristo Jesus diya sa 1:14 sumalig ka mo sa Diyos o sumalig usap ka na ako asa ka mo salig sa Diyos o si Jesus Kristo mga kaiksonan kaysa balay sa akong amahan ako na idagang lawak kung magandang magkagapit niya kaninyo ako mibalik aron kuhaon ko kamo kay kung asa ko ato ausap kamo maluhoy mo Ikson ako di ko malipay nga ako mga kaiksonan akong kaliwat managbaton niiling batong kahoy undaga ninyo mga katolik pitipindel ano pagdipinsa sa mga pare Ikson muli si Kristo wala ninyo si Kristo nga buhati ko niyong gagway aron butanyag ang kalsiya nagabantay mo mga ribulto nasa simbahan na ikaw siya kaya Rikson mapailag gabon ka basa ang Biblia dili na tili daw wani may mo kita wala ni sila sama ka rin unya kay Rikson patay na ni wala na rin sila kagauman si Kristo pa nga banaw sulod sa tulog adlaw na banaw si Rikson o giyang ipakita sa bataw nga dulay pagabanaw gitan sa ato kamatayon kini mga tanang tao wala pa na banaw wala ang pilay di sila makadungog bye mahastad okay. Atong palakpak si Pastor Aniedes si Brad Basilio Rahok alang sa ilang proposition number 1 so karong kahaponon mo ato ta sa parto nanay parto proposition number 2 ang tema pamatud-an ni Pastor Archie Aniedes nga ang Maria sa Katoliko mao si Diana suma nga Dios-Dios sa mga pagano sumala sa Biblia one round system, lima kaminuto nga pagpabarog, lima kaminuto nga pagsupak, lima kaminuto nga cross-examination, o lima kaminuto nga summary. So atong sugdan ang proposition number 2. Pamatud-an ni Pastor Archie Aniedes nga ang Maria sa Katoliko mao si Diana nga Dios-Dios sa mapagano sumala sa Biblia hataga nato siya og 5 minutos nga pagbabarog nini maong proposition number 2 ang imong 5 minutos magsugod sa pagsugod ni mga istorya okay atong pamatud-an nga si Diana og si Maria same ra kaniadto sumala sa Biblia Buhat 19:23 ngadto sa 28 mga kaiksonan naging ang pulong sa Ginoo ingon sa diha og niadtong panahona minutaw ang dili jutay nga kagubot matunod sa dalan dili kay jutay nga dako nga kagubot karon kay usa ka tawo naging nganlag si Demetrio nga usa ka magkukulit og bato og kahoy og salapi nga nagabuhat og orna sa salapi ni Diana nagahatag og dili jutay nga mga ginansya sa mga magkukulit mga kaigsunan naanad na naididaan Ikson ha galis na nagnan unya nga iyang ipanagtigom ang uban iyan mga kauban nga mga magkukulit sa mga ripulto o sa mga bunawan o siya mingon kaya mga Ginoo nangibalo kamo nga niini ana ang atong pagpangwarta
o gitanaaw o ginungdan ninyo dili lamang sa episo hapit sa tibuok isya o kini si Pablo nagalukmay nga nakapabulag sa daga mga tawo magayon nga dili mga Diyos ang mga binuhat sa mga kamot ha? Dili si Pablo nakalukmay si Pablo nagay mga tawo na ayaw po rin di ana kay Diyos Diyos kara ilang kara ilang gipanghorta o niya gitigom ah, ni Dimitrio ay ang kauban ng mga negosyente, mga kaeksyonan ha, nalagtigom kaya ganaman, nagkasabi sila kanang sa simala eksyon tarawa, gigamit ang ngala ni Maria o niya ang sagingaw nila mga eksyonan ha, o kinilaman na mamiligro ang atong pagpangita o kinabuyan kundile sa templo sa nadakong Diyos na si Diana walay pulos o padron siya sa pag-alang doon siya nga ginisimba sa tibok Asia o sa tibok kalibutan si Maria gisimba sa tibok kalibutan kinsay gipadala sa amahan ang anak minood ang mga hari dito sa anak dili ni Maria dili ni Jose waka na kinaglan o Maria pangwarta ilan dili pa pa magkasabot iksoon si Jesucristo mingon ha si Kristo mingon sa Juan 14:6 ako ang dalan Tomas ako ang kamatoran o ako ang kinabuhi walay magadto sa amahan gawas kong pinaage lamang kanako iksoon dili si Maria ipangwarta na iksoon laliman ka si Mala ha birin sa Rigla birin sa Simala birin sa Guadalupe birin sa Juan Diyos ko di pangwarta iksoon September 8 December 8 ilang kanan nganong dili sila bubuhay na tungod sa kwarta tungod sa kwarta iksoon Mikiyas 3:11 doon ay bibiya di ba sakitan mo pare ang akong isutan wako ringod nga pare sa katoliko pero mutulisok ninyo ang pulong sa Diyos nga naman iksoon ilagtas pare napatawag pa sila amahan mga kaeksyonan din sa bibiya wala iniinom iksoon tawag amahan ngayon patawag sila gamahan para mga tao matinuntuhan nila nga tawag sa muni Maria kaya inaan sa Diyos dili inaan sa Diyos sa Maria kundili inaan siya ni Jesus Cristo nga nagpagkatao kaya wala inaan ang Diyos gigamit lang siya Exxon ayaw ninyo to isang kamatoran kung budaog mo niining di batiya Exxon pero dito sa kanilang kinabuhi itambog ang mga tao ng mga pagkakon o mga libungan ha? Ang tuyo ang Exxon nga dibate aron ko pakaulawan nga alagad sa Ginoo pero akong ipapatod kaninyo na si Kristo Jesus lamang ang atong batunan kay pinaagi sa iyang kamatayon kita na luwas pinaagi sa atong pagto time has ended kumana ang 5 minutos kapag kubarog so karon mo proceed ang 5 minutos na cross examination mangutana na ang negative ngadto sa affirmative sa iyang gipahayag ang imong 5 minutos magsugod sa imong unang pagutan Iksoon ko Marche tawagan ka po na ko Iksoon kay by creation man Che imo mang yung pamatud-an karong gabi una nga kini ang ila namong Maria kana mao si Diana pagutan na karong Che nakaila ba ka din sana si Diana nakaila Tagalis amo na. Asiya o sa kajus-jusan nga gisimba o gitahod sa isya o sa episo magsa o gisimba sa tibok kalibutan na sa buhat ni Sinibe. Sa kalibasa. Sa episo. Oy, tibok gani, tibok kalibutan ang gisimba gani so? Ha? Yalis pa lang. Wala yung Sinibe ni mo. For example, taga Bohol, imo pa ba ina na asa na pitang ang barangay? Aron lang yun makita sa mga tao na ikaw insakto. Pwede na ikaw bilik kumaan. Kaya na kailangan kang Diana. Kailangan kang Diana. Kaila, usa ka Diyos. Baka, upuan. Ah, sige. Sunod pangutana si, kay nakaila magkakang Diana o para ni mamaw si Maria ang pangutana karon. Kini ba si Diana nanganak bani o batang lalaki? Yes or no? Ikson! Si Diana, ikson! Wala gisulte sa Biblia. Si Diana ba wala? Nanganak ba o wala? Ah, wrong question! Wrong question! Ang atong ruling si Maria ang ipangutana moderator time ang atong ruling pag categorical kubagunsa nga yes or no dayon hatagan og 1 minute qualification dayon ang pangutana sa negative haom kayo sa yan naman dayan naman inyong topic so revise o usbang imo pangutana Exxon Archie imo ako kang ipangutana nakailagid ka okay, ba imo ako kang ipangutana na gisumbang ka na ko
kay nakailaman ka, kini ba si Dayana nga usa ka Diyos-Diyosan? Nanganak ba ni o batang lalaki? Nanganak o wala? Sumala sa Biblia Exod, wala gisulti nanganak magwala. O ba gisulti? Dili na to punaan ang Biblia Exod. Kaya magadugan o magakuha o magapuno, pagakuhaan o sab sa Diyos o pagapunan o sab sa Diyos. Wala gisulti dire, hanging! Hanging Exod! Ito, magapuno po, adayala, dito ang komentaryo. Sunod pagkutan at si, kaya bang kakahibaw o nakaanak ba o wala? Sumala sa mga historical studies about gitawag na to o sa Greek sa gods and goddesses. Kung kaibaw ka na sa gitawag na to o Greek mythology o Roman mythology. Usama na lang si Diana. Giyigong dito si, nakinis Diana. Usaman ka gitawag na to Diyos-Diyosan nga wala mag-exist sa tinuray ngayon. Ang pautana karon kay nakailaman ka kang Diana mismo. Nanong dili man ka makatubag sa sayon na kayong pangutana nga nanganak ba batang lalaki o wala ka na kasimple na Ikson, sa Biblia wala gisulti kung nanganak ba o wala. Si Maria, si Diana gipulihan lang ang pangalan sa mga pagano aron mo mailad ang mga tao aron simbahon. Sa pangutan na siya sa pangutan na niingon ba ka na gipulihan sa pagano sa ito pa ang unang gagana dili pagano sabi na mga pagano nagsimba sa mga Diyos. Ikaw Ikson, kung kaniadto nagsimba ni Diana, nagsimba sa tibok ng pastor, o ikaw, nagsimba ni Maria, iya, na ba yung objection? Ako, objection ko. Ang akong objection. Objection, what is your objection? Dili siya responsive, Mr. Moderator. Miingon siya nga ang dapuli kuno sa pulong Diana ngadto sa Maria mga pagano. Sa ato pa pagsugod ni Archie, dili kay pagano gahimo ra. Mga pagano, ug hatod karon na pareyon nga naa sa Romano Katoliko. Sa ato pa te, ikaw karon na sayo pa sa imong gisulti nga para nimo ang gahimo ang gailis ana mga pagano. Yes. Sa ato pa sa pagsugod diay, dili day pagano gagamak ni. No, di Diana. Mga pagano, pagano bitamo. Pagano ang Katoliko Ikson. Atensyon tibuok kalibutan. Ang mga pagano nagsimba batog kahoy ni Diana o ang mga Katoliko karon nagsimba ni Maria nga batog kahoy. Pangutan at si kay para nimo si Diana mao man gyud si Birhen Maria. Karon uyon ka ba nga sumala sa pagstudyo sa kalibutan mahitungod sa kinagitawag na to ni Diana? Uyon ba kasi nga si Diana usa ka lesbian? Uyon ka dili? Oh, wala gisulti sa Biblia Ikson. Wala gisulti nga lesbian sa dili ako manggibasa. Basta siya gibuhatan sa gribulto. Gisimba siya sa mga tao kay gimong pangwarta. Okay, sunod po ta na. Kay gibuhatan magka og larawan si Diana o si Maria. Oh. Makapakita ba kag larawan ni Diana nga mao ni si Birhen Maria? Makapakita ba dili? Ikson, gibatas gali si Diana. Gipuli si Maria, pero maorang nga na. Maorang gripulto ha. Maorang gripulto Ikson. Sunod po ta na. Bingon man kag bingon man kag gipapas asa mabasa sa Biblia? Kay sumas Biblia man. Asa mabasa sa Biblia nga gipapas? Tanaw yung gibuhat karon. Tayo yung gibuhat. Ano nagsimba kay batog kahoy ni Maria? Ha? Mister Sir, objection Mr. Director. Ako pagkata Mr. Director, asa man mabasa sa Biblia? Kasi ma sa Biblia itong tema. Nga si Maria, si Diana, gipapas na. Okay, so, klaro ang pagkutan na asa mabasa, gipapas. Sa pagtubag ni Pastor Angides, naana lang kay usa ka pagkutan na. So, muin na ang atong close interpretation. So, proceed sa inyong tubag. Okay, susunod pagkutan na. Pagkutan na asa man na ito mabasa nga gipapas si Diana o giilisa ni Maria sumala sa Biblia letra for letra. Okay, sa Biblia Ikson na nabasa wala no sa Biblia wala. Si Diana gipulihan ni Maria ang pangalan asa niya ko gamita ang sentido komo ni Ikson gamita no si Diana gisimba sa tibuok kalibutan. Si Maria gisimba sa tibuok kalibutan. Gamita og sentido komon mga kaigsoonan. O gitawag na Ikson, common sense Ikson. Dipulihan si Diana ni Maria. Kaya naman, asa naman si Diana karon Ikson? Asa mas Diana? Si Maria mo gipuli. Okay, okay, okay. Okay. One last question. Okay, tapos siya. Sa ato pa, ang imong bote pa sa butron, wa gid kay mabasa sa Biblia. Ikson, di ba sa ganyan ko ninyo, si Diana, ha, o si Maria, gibuhatag batong kahoy, gipistahan po kaniadto, same na sila.
Sintidyo po mo ang gamita. Si Diana, asa mas Diana karon di ba wala na? Asa mas Diana? So si Maria, may gipuli, may ikson. Labatog kaoy, nagisimba sa mga tao. Pagano ka ikson? Okay, okay, time, time out. Time out. Atong palagpakan ng atong duha ka debaters. So nagkainit na ang atong debate. So humana ang 5 minutos na cross-examination. Maproceed na ang 5 minutos nga pagguba ni Brother Marcelo Ahok sa gipamatuon ni Pastor Archanides. 5 minutos magsugod sa imong pagsugod og istulpi. Nangandoy ko nga karong gabi una paning tungog bugbog sa akong papangutan ang apan. Bali man kayo ang maong panghitabo. Ang akong igsoon si Archie nagpasangil na kini ko si Maria mao ko si Diana. Sa akong pagtuon studio, di lang magiging kayo, di manduktinas katoliko nga Biblia ray ato ang basihan sa pagtuon pagtuon yun. Ako mga ikso, ni agi masad ko ogskwila o kolehiyo, ambot ka kreto ikso, ni agi ba ogskwila kolehiyo, bisan sa high school, pre-college, gisgutan yun ang mga mythology. Dali kini si Diana, usa ka na ka-lisbian. Usa may lisbian? Siya yung pagka-lisbian, dili siya, itawag na to og laki, bae siya na dili wangay og, usa man, laki kung dili, bae yan, anayan, wa mali sa asa mo si oh dekong asa tungo ba ano ba kaya ko bakit sa kini si Diana usa na kadios diosan ug ang katoliko ipahaon niya nga kini ko si Maria mao si Diana pirti ra gyud layo ang iya pa napita sa maong pagka siya mismo si Diana usa ka lisbian wa kay godi nga si Maria tuman isa man to sama nanganak kung usa ka batang lang laki si Diana na ito na panganak ikso ang Archie kung na iyan buong batang ako naglanduga mo siya ikaw mo ikaw naglanduga ano man para nito kapag ano siya wala sa Biblia ikso wala ko yung Biblia bato pa niya kanlandugan ko kinsa na kanlang kanlandugan sa pagpangutana kung na pala eh common sense sa Bisaya pa di ba Bisaya na sentido common ah di ba. Ang bisaya na, kanang utok brain. Okay, gamitin ang utok, walay brain. Hala. Para niya, gabato pa niya, ipapas na kuno si Diana o giilis ng Maria. Sumala sa Biblia, ang tiba akong ipangutat asa man sa Biblia, gano'ng ipapas na siya na gipulihan Maria. Mana nga niiling, sakto kayo, tumulos na pisahan sa bulan sa Santos ng Rosario. Nagpanaugo ng simbahan katoliko ang katawahan, batok sa mga muros. Mana karong gabi una, klaro kayong kataw, nangyarita off ang tulong sa Diyos. At palapakan ang Ginoo. Makita na to ganagamit sa versikulo kaya gibuhat ni Dimitrio. Yes, kaya si Dimitrio magbubuhat o diskusan ang pangunta na karun doon na bakay mabasa na si Dimitrio usab nagbuhat sa ribulto ni Berhin Maria para mapahaob mo duol-duol ang pagtuonda kung ari pa ta sa criminal case ato yung panglantawan panglahon itong mga butanga involved sa maung usa ka kaso di ba? Dapat mo dapat nag-study case study dapat may kung uy kini si Dimitrio ba suma sa history naghimo ni Maria wala kini po si Dimitrio naghimo po na yan ah therefore makonclude ta na kini duha usara na ang tayong hana ng pagtuon asa man napit ang utos ta na ang among Berhin Maria ng anak o sa kabatang lalaki nagpakamatay gilansang sa cross na nung di man siya kasabot ni anak na nung di man siya kaila ni anak ano man kayang iyang utok gitaptapa na baka gitaptapa naman dili na makasabot bisan kung saan ito pasabot asa na basa sa 2 Corinto 3 versikulo 14 ako basa mga eksyon ikaw kinito eksyon ganina panuntihon 18:2 ba ito ito mga buwang-buwang bahalag huwag masabtan importante makasunti lang ay ko 18:2 kining 2 Corinto 3 14 sa nagyendri gitakupan nila ang ilang salabutan ug hangtod diining adlawa ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap samtang magbasa sila sa mga basahon sa daan kasabutan makuha lamang ang maong taptap kun ang tao may usa kang Kristo ang iyang pagkayusa ni Kristo piki na Kristo ngano man sa Biblia 2 Corinto 4 dunay piki na Kristo o kini si Arthur remaining time 1 minute naiusa sa piki na Kristo nga maoy gipasabot ni Apostol Pablo San Pablo sa 2 Corinto 11 versikulo 4 mao na nga why mabasa si nga si si Diana mao si Maria mao na nga karon si aron taas taas ang open forum tawutan lang ako. Okay, so gi-withdraw na ang remaining time sa negative. So, maminaw sa tadere brother. Ato sa order.
So karon magsugod na ang second round sa cross interpellation. Ang negative mangutana na sa affirmative. Asa ang affirmative mangutana na sa negative. So sa 5 minutos. Pastor Aniedes, magsugod ay nung 5 minutos kapag pangutana. Sa dihang musugod ka o sulti. Okay, nagasalamat Mr. Moderator. Okay. Brother Mars Blue. Oh, sumas bibi ha. Okay. Nagiyon man si Dimitrio, iyang gipatawag ang iyang mga kauban nga mga magkukulit nga mawagtangan ang atong pangwarta nini tungod ni Apostol Pablo. Imo bang ang kunon? Kasi day okay, imo bang ang kunon na si Diana binuhat sa kamot sa tao? Kana si Diana binuhat sa kamot sa tao ni Demetrio suma sa Biblia usa ka Diyos-Diyosan. Apan ang among Birhen Maria bisan to binuhat sa kamot sa tao ang iyang mismong larawan pero ang iyang pagkasiya dili intong sa binuhat sa kamot sa tao. Binuhat sa Dios. Okay. So imo bang ang kunon na si Maria karon gibuhatan og mga ribulto o gisimba sa tibuok kalibutan sama ni Danaya ni Diana kani adto imong dawaton o dili walay buang-buang katoliko ni simbang Maria. Sato pa siya, hindi na ko dawaton. Walay katoliko nga nagsimba nga si Mary Maria, Diyos. Okay. Ikaw rin nagtuunat siya, ikaw na nagsimba. Kaya niingon man si Maria, diha, aningon man ang Ginoo Igsoon si Jesucristo, diha sa Lucas 4:8 si Jesus mingon, simbaha ang Ginoo na inyong Diyos o siya lamang ang alagari. Pangutana, pwede ba alagaran si Maria o dili? Tubag, sasayon kayong pangutana ni Arche. Ang iyong pangutana, pwede bang alagaran si Birhen Maria? Sa San Lucas 1:48, nagingon, from now on all generations shall call me blessed. So kagkaroon ang tanang katawan, magtawag ka na kong bulahan. Okay. Pwede, hindi pa kumahuman. Pero ay confession niya. Pangatana niya, ito sa San Lucas o Ricordo Itso, ang tanang katawan magtawag ka na kong bulahan. Nasuko ba ang Diyos na mingon sa Santa Maria niini? Wala. Pero ikaw tawag kong siya, marumasuko, gitingali. Okay. So klaro na, kaya tawag kong bulahan po ba ingon lodhe, simbaha. Ito is lang nila, so karo, pangatana. Mr. Moderator, ang imitar niya. Dili. Pero ito kong imitar, kapitin ka. Sa atong role, klaro din ini nga role number 7 dili momentaryo. So direkta sa pangutana, role number 6 gawas ko dunay premise. So Pastor Aniedes, proceed sa imong sunod pangutana. Okay. Bro, imo man dawaton nga dito sa Simala ibuhatan og mga ribulto si Maria unya dito sa Episo o sa tibuok Asia igsoon sa tibuok kalibutan kaniadto gibuhatan sa ribulto. Imo pa ang kunon nga si Maria o si Diana usara ano nga ang kunon ko ito na gato yan ha kaya tayo sa binoto Arche igsoon Arche kanang bugat-bugat ang kapag na igong basihan ang katoliko never nagunahuna nga si Maria mao si Diana. Si Diana binuhat ni Demetrio nga tigduhat o Diyos-Diyosan ka ang Birhen Maria na mo yung taong binuhat sa Diyos. Si Diana o saan siya Gadis Diyos-Diyosan o saan Diyos-Diyosan unang Korinto 8:6 ang mga Diyos-Diyos mga buta nga dili okay. Ang among Birhen Maria binuhat man o saan siya nanganak o sa kabatang lalaki mo yung nagluwas ka na to ginansang sa cross mare mo Birhen Maria kaya si Diana nanganak so, wow, Birhen, last Diana. Question lang okay last question okay. Juan 2:5 ningon si Maria ang iyang inahan nagingon mga sulugoon bisan unsa ang iyang giningon ha buhaton ninyo so karon uyon bakan sa gingon ni Maria bisan unsa ang buhaton ni Jesucristo atong sundon dili kang Maria. Mister, kasimple pangutana. May pangutong sa katoliko che, ad yesom per Maria. Masama ni che, to Jesus to Mary. Sa dihang magkaduol ka ni Sibata Maria, maduol ka, magkadako ang inong dugma ni Kristo. That is fallacy of false dilemma. Masama ni false fallacy of false dilemma. Ayaw ko kapabili sa duha, na kining duha, na kining duha mismo che, dako ni o katabang na mo che. O the more na magkaduol ka ni Santa Maria, the more usab na magkadako ang among pagsalig dugma ni Kristo. Okay. So, ayaw ko kapabili sa duha, sige. Na makatabang na mong magkatoliko. Okay na. So, remaining time for cross examination is 1 minute. So, ang imong last one question then maposit ka sa tubag dayon muinta sa samarin one last question okay pwede ba i-wave na ko akong kuan ya ato na lang sa samarin i-wave
na lang kaya at least kuan kaya pa may sumari. Okay, so atong lisbitoon ang pag-wave sa atong affirmative sa iyang last question. So according sa atong role, ang una mohatag sa summary mao ang atong negative, dayon ang last speaker ang atong affirmative si Pastor Nides. Og human ining maong debate, dunay lain na pod ka debate. Si Pastor Darwin Butlay sa Baptist o si Brother Kenneth Joseph Aboyabora atong presidente sa CFD mao ang musunod na ini na sangka sa katarungan human nining paghatag o sumada. Atong i-welcome ang atong 5 minutos na summary sa negative sa tema nga bubo niya nga si Maria dili mao si Diana nga Dios Dios wa pagano. Ang usa ka boksidor di kinahanglan gyud nga pantuno na iyang kagalingon aron makaigo siya sa iyang pagpanumbag. Dara boksidor. Pero kini mo diretso ra panumbag way pagpanton sa kagalingon, magkadipo-dipo gyud. Klaro og tataw ang mga igsuon nga atoy igsuon, magkadipo-dipo. May sama sa usa ka boksidor na may kalitag tangka sa usa ka tangkawan. May kalitag patanga sumpag. Og wala gi score bisag usa na lang. Mao na atay igsuon. Usa ka mudasmag sa usa ka pakigpagkubat sa pagtuo, pakigaway sa pagtuo. Sa 2 Corinto 10 versikulo 4-5 ang among gigamit sa pagpagkupa sa mga pangatarungan ang pulong sa Ginoo. Gigamit na mo kini pagtugnok sa mga bakat ng mga pangatarungan. Mao na kinatong igsuon pirti ka bakat ka pangatarungan ang ay gumbugbukon inukon na to ang tutong itong mga igsuon tungkol di mapunta ato kung igugbuk pag-agyo sa maon namisa ko sa pula ikon kinato che muna ka lang yung panabuti che ang ay ikon che kailangan pinsa magkulong tawa na pag-aay kinukoy hataas ka ayaw dunay hataas ka panabok na ay IQ ng mga 100% kaya ko marami karas ko kaya magapuloy pa siya ng si Diana o si Maria maura maura ng tagaan na nabuti che o magtaon na kista diba ikaw nagsmila mo ikani sila kista di lagi dapat una kini si Demetrio naghimaw ni Diana dapat makapuloy ba po siya nga si Demetrio usap ang nagbuna ni Santa Maria para duol-duol ang kista diba pagtuon galing ka che magpuloy asa magdapit ang panabuta asa mag-espirituhan ni suod mo kaya ang espiritu sa Diyos maghatag pa na ito kusog usap rin ang alam sa pagsabot sa mga malisod ng mga tulog mo mga butang sa kalibutan asa magdapit na siya mara nga sa Kaalam City 24 ang Kaalam mulagbas sa bisan asa kung ang Kaalam maghatag yun na ito usaman kung kahibalo kung dili pagbubuyo sa kalawas ng mahugaw Kaalam 1:24. Siguro che kay nahugawan na kasi mo pagsupak-supak pag-atake sa mahal na birhen, pista na barong che. Unya, kaya ba kang istorya nun che? October 7 che, gideclare sa tibuok kalibutan na naparot ang mga moros patok sa pag-ilog ng simbahan katoliko way back 1517 sa Battle of Lepanto. Mao na ang simbahan katoliko che, hindi, hindi Santa Maria, ganuman. Kay Santa Maria che, mao ang babae nga nanganak kung usa ka batang lalaki nga naghari sa Dios. Og ang nasuko nini, kadtong mga kaliwat ni Mutsi ng mga dragon. Asa man kini mabasa di paraya 12 bersikulo 1 kama 5 kama 17 daan pas magsugod sa pagbuhat sa kalimutan sa mga tao gisugutan sa first book sa Biblia Genesis 3:15 dunay panag-away sa lalaki taliwala sa babae ug sa bitin ang last Bible ang last book in the Bible sa Revelation dunay pa panag-away sa lalaki sa babae ug sa bitin nga mao ang karaang dragon nga mao ang yawa. Kadtong nagmatinumanong sa pulong sa Dios, mao tong kaliwat sa babay. Kadtong masuko pagayo sa kaliwatan sa mga babay, mao tong kaliwat sa bitin. Morang karon gabyo na, kinsa man karon ang kaliwat sa bitin? O kaliwat sa babay? Che, wa ko intensyon na karon gabyo na ingon kanako ikaw tong bitin. Wa ko itinguha na mo isulti. Apan mura og masabta na to che, nga basin dunay bitin. Nagilibot-libot sa imong kaalawasan karon. Remaining time 1 minute. Mao na che nga hinulsuli tuhi ang may balita San Marcos 1:15. Unya che malipay ka ang inahan ang Ginoo ni Jesucristo imong atakihon ang iyang inahan. Malipay ka che. Bisa na lang ikaw che dagmalan sa imong isigkataw ang imong inahan. Malipay ka nga gisaway sa imong isigkataw ang imong inahan. Malipay ka che. Mao na way Ginoo malipay kun ang iyang mismong inahan nga diya sa misod sa siyang kapulan nagpadako nagpatutoy nagamuma ino katakihot si wakit ko yan po wala kaming katulad ko si
manginaot nimo nga mabag-oon ta ka. Dili sa pagdagman, dili sa paghusga, che. Kuna pay panahon sa pagbag-o. Pagbag-o na, che. Ngano man kay basin kaliwat ka sa dragon nga mao ang demonyo. Daghang salamat ug may gabi karong tanan. Okay. Okay, daghang salamat. Mo kadto ang last nga summary sa negative karon moadto ta sa atong affirmative alang sayang 5 minutos. Nga summary. Okay, pag-iyan ba maglakaw ba? Wala may problema na. Ay problema na. Okay, so karon ha. Nga si Maria ug si Diana same ra gyud. Depende na lang na ninyo kung magpadayon mo sa sayot or inyo bang dawaton ang maong makapatulunan. Wata na kinahanglan ni Diana ug ni Maria igsoon. Ato gikinahanglan si Kristo Jesus. Juan 1:12. Apan sa tanan nga midawat kaniya, ang tanan nga mitoo siya ngalan kanila nagbatad siya kagahuman sa pagkahimong mga anak sa Diyos igsoon. Dawata si Kristo Jesus, dili si Maria. Niinon pa yun mga kaigsoonan sa Juan 3:3 o Jesus mitawad kaniya sa pagkatinood, sa pagkatinood mag-ingon ako kanimo galas ko ng tao di anak pag-usap dili siya makakita sa gigalian sa Diyos. Ikson, ang tanan nga tao nga nagsimba o batog kahoy ni Maria dili mo dawat sa maong pagpagkatao pag-usap pinaagi sa bautismo mga kaigsoonan. Apan kung dili ka mo mubiya ni Ana unsay mahitabo sa mga tao adto sa impirno igsoon. Impirno timan ini ninyo ato gisugo sa Ginoo aron ikapadayag sa mga tao niya dili mo makamahay igsoon sa dihang mo abot na ang hukom og silot sa Dios tungod kay kamo wala kamo midawat sa gipadala nga mao si Kristo Kristo igsoon. Dili si Maria ako experience din ako igsoon ako na lang resulte dito sa simala we back 2003 naliman kay igsoon gamay pa kayo ka nang simbahan o dito may magsimba dito na tagumingo o gambutan bibig sa pare nangayo si Maria o dako kay nga palasyo mo ni siyang nagmilagro o naghila naliman ka na igsoon nagkala mga tao nga mga walay palatian di pangwarta, di gabag mga ripulto, di gabag mga sinida, di patuon nila ang mga awel, makaayo, ni Kaman Iksoon, maglakaw-lakaw ato, ang mga tao nga nag-wheelchair, ni Kaman, mutagat nito sa hanggang siya, nga dato nga ripulto, ni Diana, nga mao si Maria, sa pagkakaroon. Karoon Iksoon, huwag sa inita po Iksoon, kabalo Iksoon, ang mga wheelchair, di pangkuha sa mga tao, nangawa, hindi na mapod kalakaw Iksoon, ning balik sila asa ba wheelchair nagkagubot o karon sa kibuhat nila ibili na tanan ng mga butan nga ibili niya igsoon atong sultiyan ang mga tao sa kamaturan dito na trise musa maglunga sila sa walay pugong-pugong araw magamaayo sila sa ilang pagtuo igsoon ha panulte uno 20 mga kaigsoonan nagasinggit ang pulong sa Diyos dila sa kadalanan pamatay mo kamoy na butahan maluha kay Son naliman kay Son magloon ka ni Birin Maria o sa gingon niya mga eksyonan diya sa buhat patuduse wala na lain pangangalan nagikan sa langit nagipadala sa mahan nga mao si Jesucristo nga atong Ginoo mabalay mo ibaos gipagamatyan ka ni Kristus nakuwangan ka sa pagantos sa iyang kamatayon gibulal-bulalan gisagpa hubo at ibangan sa mga tao aron lang ka maluwas aron lang ka makabatod sa kinabuhi o kahoy huwag konsensya ang mga pare di pangwarta si Maria walay sama walay palatihan o tiga kinsa pa maniksoon ang musulte sa mga tao si Dr. Cesar di papatay nila kariyan to tungkol kagibutiag na walay purgatorio sa Biblia. Iksoon pagmata mo Iksoon si Kristo ay mong kikilanglan ligod si Kristo sa Matiyon 7:8 buhol kamong kanako kamong tanan nagigapuyan o kibugatan o kisangyo ninyo ayoko kanada wala time has ended. Palakpakan nato ang atong duha kadebutos lamanog ako sa lamanog ako atong palakpakan silang duha so kine inabigo good ne og walay dumot sa so magpicture ka. That's salamat.
Asa mabasa, Pastor.